Usa ka lalaking gituhang gisalvage sa kitaan sa Sitio Manuto, Barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Girespondihan sa Talisay City Police ang dead person alarm kagahapon sa hapon. Sa ilang pagresponde, ilang nakitaan ang patayng lawas nga ginapos ang kamot og tiil o giputos ang ulo og itom nga panapton. Giila ang biktima nga si Archie Rojo Zamora, 20 anyos, taga A. Lopez, Barangay Labangon. Nailhan ang biktima pinaagi sa patik sa iyang wang bukton nga pangan sa iyang live-in partner nga si Neki Lendo ug laing patik sa iyang sampot nga BC-45. Sa investigasyon sa Talisay City Police Station ni adtong Oktubre 8, naglingkod sa usa ka tricycle ang biktima kauban sa iyang live-in partner dihang kalit nga dunay itom nga sakyanan nga miabot din adunay upat ka mga tawo og dayong kuha sa biktima. Nasayran nga si Zamora nadakpan ni atong 2018 tungod sa kalambigitan sa gidling droga sa dakmayn sa Sugbo ug nakagawa sa bilangguan pinaagi sa probation ni atong March 2020. We are now looking at the possibility that he was liquidated. Probably there is a relationship between his death and his being a drug personality. Uban ni Rinanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.